Just within this year 2020, daghan na tay ilabi na ang atong nasod, daghan na mga kalamidad o trahedya nga nangakahitabo. Sugod sa January 2020, nisugod tong Taal volcanic eruption. And then nisunod dayon ang pandemic crisis, COVID-19, nga diin, to be exact, January 30, 2020, ang first case nga nahitabo sa Pilipinas. Ug misunod ang 6.6 magnitude earthquake sa Masbate. Ug bisan gani diri sa atong probensya, nakasinati kita og sunod-sunod nga mga linog. Ug makadawat tayong tag-text sa NDRRMC no, nga inani nga linog nga dito na sentro sa Bayabas. Ug karon naay bag-ong trahedya nga nahitabo dinhi sa atong probensya. Ilabi na katong nahitabo nga nahugno nga tunnel diha sa Marihatag nga diin karon kanunay pang nagkabot. And by the way, condolences sa pamilya nga naapektuhan o nabiktima ni ining trahedya. So kini nga mga kalamidad o trahedya naghatag kanato og dakong kahadlok sa atong kinabuhi. Kahadlok diin gibutang kita sa kasakit diha sa atong hunahuna o kasing-kasing. Diin kasakit nga mawad-an ta sa atong mga minahal sa kinabuhi. Kahadlok nga naghatag kanato og kagubot, kagutom, ug pagpuyo diha sa kinabuhi nga dili gawas nun. Apan diha sa atong ebanghelyo, anay klase nga kahadlok diin naghatag kanato og kalig-on, kahapsay, ug kalamdagan diha sa atong kinabuhi. Ug mao kini ang kahadlok ngadto sa Dios. Kahadlok nga mas mapaduol kita sa atong Dios. Nabantayan nato sa atong ebanghelyo karon nga si Jesus ug ang iyang mga tinun-an napalibutan og nilibo ka mga tawo. Nagpunsisok kaniya. Pasabot crowded kaayo ang mga tawo. Kung ato palihokon ang atong mga imahinasyon, aside sa nagtinumbanay na sila, posible na ay kagubot, posible pod nga nay pag-unhanay nga makaduol kang Jesus o mamati, o posible pod na ay stampede nga mga nga mahitabo ngadto nga panahon na. And kani nga panghitabo, Jesus is so keen observer of this situation. Nga naman, gigamit niya, he grabbed this chance and this opportunity nga gusto niya ipakita sa iyang mga tinun-an kung unsa ang kinabuhi nila in the near future, kung unsa ang ilang makabot sa unahan nga diin kung magtug-an sila o magpadayon sila sa pagsangyaw sa maayong pulong sa Ginoo. Nga gusto ipa-pick up ni Jesus nga mo ni ang inyong kinabuhi in the near future. Mo ni ang mahitabo kaninyo, and mas worst, dili lang gubot ang moabot kaninyo, kundi tuod man sa atong mga tinun-an, ang uban sa ila, nalatos, nabilanggo, ug ang uban nangamatay. Si Jesus gusto ipakita sa tinun-an nga ayaw kahadlok. Kita isip mga tao o isip tao lang ang mga tinun-an ni Jesus. Normal kanila nga mahadlok siguro. Mahadlok sa gipakita
o gistorya ni Jesus kanila. Apan Jesus has his consoling words and advice to them. Nga nag-ingon siya, ayaw kahadlok sa mga tao nga mupatay kaninyo, mupatay sa lawas. Apan mas kahadloki ang Dios nga anaay gahom nga mutambog sa inyong mga kalag ngadto sa impyerno. Si Jesus nagpunting lamang nga mas importante og hatagag dakong bili ang espirituhano nga aspeto sa kinabuhi ug dili ang physical nga aspeto sa atong kinabuhi. Fear not the body's death, but fear the spiritual death. Naunsa man kining spiritual death? Sa akong pagpamalandong, para kanako, kining spiritual death is when God is dead in our lives. Somehow, God doesn't exist in our lives. Murag, wala ta kaila sa atong Ginoo, diha sa atong kinabuhi. Ug naay ug mahitabo kini nga spiritual death sa atong kinabuhi kung nagpuyo kita sa kinabuhing puno sa kasalanan. We live in a sinful way. Naay konkreto nga ehemplo si Jesus diya sa atong ebanghelyo, kining kinabuhi nga napuno sa kasalanan. Nag-ingon siya sa iyang disipulo, pagbantay kamo sa igpapatubo sa pan sa mga Pariseo, nga mao ang pagpakaarong ingnon, mga hipokrito, mga tigpakaarong ingnon. Kabalo kita nga kaning yeast o igpapatubo, paspas, mupaalsa sa mga minasa nga harina. Ug muni gusto ipunting ni Jesus sa iyang mga disipulo nga sa umaabot pagbantay kamo niining tigpakaarong ingnon kay daghan kini magpalibot sa inyo sa inyong mga ministro pohon, sa inyong mga ministry pohon. Magbantay kamo. Ayaw awata kung unsay gipambuhat sa mga Pariseo. Kabalo sila tanan sa mga balaod sa Ginoo, maayo o tigpamaba sa mga pulong, apan taphaw lang kini kay wala napuy-an diya sa ilang kinabuhi. Usahay diya sa atong kinabuhi, mura sadtag mga Pariseo, mga tigpakaarong ingnon o hipokrito. Diya sa atong kasinatian, usay pangutanon ta, how are you? Kumusta naman ka? And then, mutubag dayon ta, okay raman ko. But deep inside us, naghihilak, nag-aligot-got, naglisod sa kinabuhi. Or, gawas diya sa atong panimalay, maayo kaayo ta mo abi-abi sa atong mga silingan. Maayo kaayo ta matiman. Maayo kay ta mahugoy-hugoy sa ilaha. Apan pagsulod, pagbalik sa atong tagsa-tagsa ka panimalay, na-develop ang art of Cold War. Bungol kung bungol. White tingganay. Kung mahimo pa lang, kung masugat nimo ang imong kaaway o imong gibungulan, mo lahi ta, mutipas sa lain dalan. Kung walay lain dalan, buhatan na tog dalan para makatipas ang gitaan nga tao. No? Lisod, mga tigpakaarong ingnon. Maayo lang ta mo trabaho sa gawas. Apan pag-abot sa balay, ni pag-arsa sa mga plato, dili makabutang sa kusina. Kung pwede pa lang, sungitan. Adumdum ko sa akong inahan, akong mama, sa una, nga, mayon siya, ikaw, maayo ra kay ka sa eskwelahan, kay ngano, may naigrado, pag-abot diri sa balay, unsa man, hulaton pa nga, kasab-an, bunalan, para mulihok, mo trabaho. Tugtod man, makainuklog ko nga, sakto po akong inano, nga,
mubuhat ta og mga mayong daotan kay naay award o reward. O di ba kaha, mubuhat lang ta kay nakasab-an na o naay punishment. Pero dili maayo. Ug unsa may angay natong buhaton para maundang kini, malikayan kini, or at least minimize diha sa atong kinabuhi. Diha sa atong ebanghelyo, si Jesus na painumdum kanato nga siguro ang angay buhaton is ayaw wad-a ang kahadlok ngadto sa Ginoo. Kay nganuman, kay kung ana kanunay ang kahadlok diha sa atong nahunaw kasing-kasing ngadto sa Ginoo, naaputay malikayan nato o maundang nato o di nato buhaton ang mga daotan nga binuhatan. Ilabi na ang pagka-tig pakarong ingnon. Ato likayan, ato dili buhaton ang mga kasalanan, dili tungod kay ang Ginoo muhatag og reward or ang Ginoo mo punish or ang Ginoo mutuota nga makagaba ang Ginoo, dili. Apan buhaton nato ang kaayuhan ug likayan ang daotan kay mahadlok kita sa Ginoo nga mawala siya sa atong kinabuhi. Mawala siya, mapatay siya tungod sa atong mga kasalanan. Mutipas ta sa iyang maayo nga dalan. And napagani suggestion si Kristo sa atong ebanghelyo nga masinati maginato ning spiritual death o mga kangit-ngit sa atong kinabuhi, no? Kung moabot kini, bring this darkness into light. Bisay unsay inyong gisulti dito sa ngit-ngit, madungog diha sa hayag. Nagpasabot lang kini nga mga kalisod, kangit-ngit, mga kasalanan, ato kining dadun sa kahayag, atong isalig sa Ginoo, atong i-offer ngadto sa Ginoo. Kung pwede pa lang hilak atubangan sa Ginoo o pangayo og tabang, beg for help. Kay without Him, we're nothing. O allow God, pasagdi, tugti ang Ginoo nga mutabaho diha kanimo, that will transform you into a better person. Allow God transform you through His Holy Spirit. Bisan sa atong unang pagbasa, nag-ingon nga ang Espiritu Santo usa ka garantiya nga muhatag ang Ginoo sa iyang hingpit nga kagawasan sa iyang katawhan. Magpuyo kita sa kinabuhing gaan, malipayon ug gawas nun, kay when Holy Spirit working in us, mahinay-hinay nato og kawala ang atong mga kasalanan, bag-uhon ang mga hiwi nga mga binuhatan, ug katong mga dugay nang gitago-tago nga mga sala, ato nang mabutiyag ngadto sa Ginoo, pinaagi pananglitan sa kumpisal diya sa pare. And we offer it all to God. Adunay gwapong nga, ayaw ng gwapong nga term kay si Bishop na. Please. Adunay makahuluganon o maanindot nga pahinumdum usa ka pagtandi or analogy si Saint John of the Cross bahin aning spiritual death or darkness. Yan, nag-ingon siya, kung moabot ni nga kahimtang sa atong kinabuhi, susama kita sa usa ka troso. Dako, it's lag, dako nga troso. Nga kung sugda nato og sindi, musugod na sa kalayo, katong mga insekto, katong mga ulod, katong mga anay nga naasulod sa troso, hinay-hinay mulayo o mugawas sa troso kay nadisturbo sa kainit ug sa kalayo. Ug mas makusog pa kining kalayo
kung mag-alis ngaw na ang katong mga stagnant or possibly dugay na nga mga tubig ngadto sa troso. Ug ang mabilin lang daw pagkahuman sa kalayo, itom pangit sunog nga troso o kahoy. Susama ra kita sa pagtandi ni St. John of the Cross nga wala. Susama kita sa troso nga when we allow Christ in our lives, when we allow to transform us, disturbuhon kita sa Espiritu Santo. Ug ang kanang iyang pagdisturbo, consistent ra ba kaayo? Nga kinahanglan, wad-on ang mga dugay na natong mga sala. Ang mga sayop nga atong ginabuhat, bag-uhon. Katong mga hiwi nga mga pamaagi sa atong kinabuhi, himong straight. Kung nawala na kita sa dalan sa Ginoo, tud-an kita balik ngadto sa Ginoo. Busa bitaw akong dugagan ang analogy ni St. John of the Cross. Yes, tuod man itom pangit ug sunog ang nabilin. But in the eyes of God, all of us are not useless. Kita tanan adunay bili o gamit para kang Jesus. Siguro nay tawo nga makalabay ug kaning sunog nga kahoy pwede mahimong panggatong, pangluto para makakaon ang pamilya. Or kung artistic ang nakalabay, makapunit, hugasan kini, varnishan, himong i-decorate, o di ba kaha sabitan sa mga tanom. O kung wala gyud, madugta araman kini, ug makadugang ug katambok sa yuta. From the moment we die, or from the moment we have this spiritual death, we give spiritual life to others if we allow God to transform us, and that we become the living good example and proof of God's loving, transformative love and mercy. Wata kabalo, diya day sa atong pagpag-o, diya sa pagtugot na nato sa Ginoo nga bag-uhon kita. We inspire others. We challenge others to do the same. Matugtan nila ang Ginoo nga mubag-o sa ilang kaugalingon, not just to have a better person, but to have the best version of themselves. Busa, ato kanunayng bantayan o panalipdan ang atong espirituhanon nga kinabuhi, ug ato kining lig-unon kanunay uban diha sa kahadlok sa Ginoo. Amen.